Nagtingkagol na sa prisuhan ang usa ka lalaki human nga gialarma sa mga tanod o gi-turnover sa Bantayan Police sa lungsod sa Bantayan, Cebu tungod sa pagpanglabay og botilya nga nakamugna og kagubot sa mga tao. Ang suspek mao si Rolito Pasikaran Negre, 19 anyos ulitaw og residente sa Barangay Kabak, Bantayan, Cebu. Nadakpan sa aktwal sa mga barangay tanod nga sila si Roberto M. Montaño og Leonardo D. Reyes atol sa pagresponde nini sa insidente. Matud pa, ang suspek naglabay og botilya sa karsada nga nakahatag og risgo sa motorista samtang nagsinggit-singgit nga nakahatag og kagubot og kahadlok ingon man kasamok sa mga tao. Sa dapit si Police Chief Master Sergeant Jomari Bendicio sa Bantayan Police Station mibutyag nga nagatubang si Negre sa paglapas sa Article 155 sa Revised Penal Code kun alarms and scandals. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.